Gipaubos sa National Grid Corporation of the Philippines kon NGCP ang entero Mindanao ubos sa red alert tungod sa dili balanse nga supply sa kuryente tali sa amihanan ug habagatang parte sa rehiyon. Kini tungod sa pag-isolate sa Agus 1 ug 2 hydropower plants nga mikonektar pinaagi sa Agus 2 Kiwabe 138 kV line. Ang Agus 2 Kibawe 138 kV line nga nahimutang sa Lanao del Norte o Lanao del Sur wala pa maayo human kini gibombahan niadtong Disyembre 24. Wala pa ni maayo kay dili pa sulon sa mga tagiya sa yuta ang mga servicemen aron moayo sa mga naguba nga mga towers. Sa advisory sa NGCP, ang General Santos City ug Davao City hingpit nga maputlan og supply sa kuryente kung magpadayon ang maong kahimtang.